Inday Paminaw. Agoy. Inday paminawa kining akong balak. Tambal kini sa kasing-kasing mong naghilak. Kasakit mong gibati ipasalig kong mawala. Ikaw makakatawa og mudiwalwal ang imong dila. Pero aduna ko'y hangyo sa dili pa ko mupadayon. Palihog in town, pahiri ka nang nagtibisay mong sipon. Og pwede sa palihog in town pang hilamos, kay dili ko ganahan og babaeng bulingit, gusto ko kanang timos. Pero mas maayo gyud kung ikaw maligo. Kay aduna ko'y nasimhot nga aslom-aslom og baho-baho. Og mas nindot pa gyud kung ikaw manudlay. Kay dili ko makabalak magtan-aw kanimo nga ang imong buhok nagkagidlay. Kini nga akong balak alang gyud kanimo. Dili mo kini makit-an sa bisan asang libro. Kining mga pulong puro gyud original kaysa pagkatinuod dugay nako nga kanimo nagmahal. Ani ako karon sa imong kiliran aron ikaw pakataw-on og pagabalakan. Kay dili ko makakaya kanimo magtan-aw nga nag-antos kay kining gugma ko kanimo lunsay gyud og bug-os. Andam ka na ba maminaw sa akong balak? Sigurado kong malingaw ka dili gyud ni bakak. Dili ko pasugdan aduna ko'y gustong hangyoon. Sa kandiison mong aping ako imo bang pahalukon?